Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan si ONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Aboy no adlaw karon manghigala nga Martes, no Martes ba? Martes taron manghigala pizza 13 na kini, no liwas na karon manghigala sa liwas naman taron sa kining liwas naman ta sa kuan pizza dili pizza 13 pizza 14 ayan dili din no kadlaw karon nga Miyerkules no pizza 14 na kini mahigala sa bulan sa kanang Mayo no pizza 14 mahigala ay mo katingala ha kay medyo nakuan ko na-juggle na ko ning ako ang mga pizza dire mahigala no saon man gyud nga daghan makita nga pizza good nga giatubang mahigala mo na nga usahay mag-juggle na mag-juggle sam may sam ano hala no may muto na kanatong tanan mga higala na hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas abi no ato dahil nga timbayaon una no nga atong talahorong obispo may buntag kanimo Bishop, no? Bishop Julito B. Cortez, ang ako ang mga classmates mga higala, si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, si Father Dami Heramis. Ako pa mga classmates sa Cebu, ha? Si Padre Jojo Anore, Father Joey Bersinia, si Padre kining Peter Necesario, si Father Mario Atienza, Father kining Kipling Agravante, si Father Omen Mahusay, si Father Romrom Narca, si Father kining Glenn Banson, si Father One Rosaroso, si Father Rosdel Noel. Kaya din na sa Cebu, sa Kuan Maasin, mahigala nga ako pa mga classmate din ha, no? Si Padre Papa, no? Samuel Papa o si Padre Dodong Cordobes. No? Kumusta na, no? Nang hinaot kita mga higala nga naukop si Monsignor Tingting ang kahas, no? Ang ato apod nga kura paroko din na dapit sa may access road, dapit sa may sa nga ato ang kuan din na dapit sa may talisay. Ano? No? May mundo na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamudtuhon. Kumusta na dahil nga ato ang mga PPCRB volunteers, no? Nakapahuway-huway na mo ha. Kinahanglang mahuway na mo ron. Diris amo mga higala, bispiras na ros among fiesta ug mga adlaw among fiesta mga higala. Ang ato karon nga ang ato nga karon busy gyapon mi. Imbis mga higala nga mamahuway-huway mi gamay, dili gid mi kapahuway anig maayo kay bispiras na mamron. Nya ugma na po fiesta na gyud, samot na gyud. Sige ra no, malipay ra man gihapon tani, wala man ay problema ng kabahin sa mga fiesta kay daghan tabangan man na tabangan. No, are kita mga higala sa ato ang saint of the day. Of course, ang atong saint of the day karon mao si San Matthias. So, kung sa English mga higala, Saint Matthias. Kung sa kinat sila, San Matias. Matod pa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 1 verso 15 sa 16, sumad nga nawala in taon si Judas Iscariote, nakahuna-huna ang mga apostoles nga ilahan na nga ilisan si Judas Iscariote. Muna nga naghimo sila og repa og migawas ang ginipahan kung kinsa may ilahang gusto nga mopuli kang Judas, si Joseph Barsabas ba o si Matias, og migawas nga si San Matias gyud ang mupuli kang Judas Iscariote. Ayan, okay, nasipyat man lagi to si Judas Iscariote. Dahala no, may mundo na kanatong tanan mga higala. Ato dahil nga timbayaon usab o mayong mundo ang tanan nga mga nakadaog, no, nga mga kandidato gikan sa national, paingon sa provincial, paingon sa local, no, dahil diri sa ato ang mga
kalungsuran, no? Ang amo diring mayor, ang among mayor diri wala mapulihi, no? Siya gihapon ang among mayor si Mayor Dennis Amancio. Hala, no? So congratulations sa tanan nga mga nakadaog, no? Lipay kayo ang ilahang mga dumadapig, no? Nya katong mga nangapilde, better luck next time. Na pa may sunod, di ko na ingon nga wala pa man nato gyud ingon nga gisurrender ang atong bandila, no? Pero ato na nga suportaran, no, nga ato ang bagong napili nga mga opisyal. Unya ra pud ta mag-eleksyon nanay kung mag-eleksyon na pod. Karon 15 mga nakadaog nga mayor, gobernador, board member, kining senador atong suportaran kay human naman ang ato naman nga gihuna-huna karon unsaon nga mapahamtang gid nila ang ilang mga pamaagi sa sa ilahang pagpangalagan. Alano, padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Kumusta na mo dinas Paliw, dinas may Abahan, Bais, dinha sa may dinha sa may Manhuyo ng akong mga gitawag og mga paisano dinas may Kandabong, no? Ingon manusab ang ako ang mga parokyano dinas may Bayuwan, no? Dinha sa may San Francisco kaniadto, no? Santa Catalina, dinha usab sa may Kanlukduhan, dinha dapit sa may Kalumbuyan, no? Dinha usab sa may Dawis, o sa Tanahay, of course sa may Sibulan. Ako nang daghang kong mga kailaw usab dinha kanhi akong mga parokyano. Ala, no? May bunto na kanatong tanan, smile og gamay, bahala na og nga to ay usaman smile ug gamay, bahala na kung may mga pagmahay. Ayan. Yan ang pirdi. Smile ug gamay, bahala na ug adunay mga pagmahay. Pero ang mga pagmahay lumalabay ra na, no? Mga balabay ra na. Abi no arita mga igala sa PPCRB sa tuang CBCP News. PPCRB mipadayag sa ilang habig may hitungod sa pagkalangan sa ilang pagpagawas sa mga resulta panahon sa eleksyon. Matod pa nila, bisag giunsa nila pagmaniobra, wala gud sila yung nadawat nga data gikan sa transparency server gikan sa COMELEC. So dili gud sila makapagawas og mga record. Amo man ay problema mga higala, no? Kay dunay transparency server, di man pud ay mugawas. May patong mas maayo pa to mahigala nga doon ang puntay gitawag na to parallel nga counting aron gyud nga mogawas kinigong transparency server mahigala doon na bitaw taga PPCRB nga nabisita na ako diri sa Ayungon. Niingon ko nga unya ra na mo ipadala ang mga resulta ha sa eleksyon karon pang mga alas 8 ni alas 7 mahuman ingon dayon tong usa nga ay wa na kinahanglan na pader kinaagoy transparency server adto ra may mukuha og resulta. May resulta na pod ron. Kay wala may sulod. Wala may data ang transparency server. Ingon ko nga. Kay di mo ginibisita na ako tutulong ka tao. Niingon ko nga nakuha na mong resulta. Niingon sila na. Kaya wala pa din. Nibisita namin. Yan niingon tong usan ako. Na kampanya pagod siya kaya niingon siya na akong ay wala na nakinahanglan na pa des kana bitaw election returns gikan sa kuang kay naa na may transparency server adto ra may mukuha ang resulta karon walay sulod. Walay data ang transparency server. So anahala paningkamuti ra na ninyo din na, no? Mas maayo gyud itong doon natin parallel canvassing. So may ato agid punta. Noon, naman po diri ako naman pong ipadala ang ato ang mga parallel result. No, namin ang abot po diri sa kumbinto. Dahana, no, may nguto na kanatong tanan mga higala, nahiraot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Dahana, no, arita mga higala sa ato ang arinata sa atong katikisim. Ayan, no, kumusta na din atong talahurong obispo. Ako din nga congratulate, no, ang atong murag nang nakadaog sa pagka-gobernador murag si kining Governor Chaco Sagar Maria. Ayan ang Governor Chac. No, sumita. No, Chuck Norris, no, kini pod si
kining ang atong halangdong governor, no, ang anong napili pag-usab, no, re-electionist na ni siya, no, Chuck Garbarilla. Okay, mura mag Chuck Norris ba? Mura man po Chuck Norris ni si si Chuck Norris ni si Chaco sa Garbarilla nga naniwa ang nanambok. Si Governor Chuck sa Garbarilla. Ahala, no? Bido, ari na tayo may gala sa itong katikisim. Padre, doon namang goy pipila nato ka mga kaigsuunan nga dili mo tuo nga ang katolikong simbahan mao ang ato nga may tinukon yun ni Kristo. Sa ako na ginaingon, pero kining tapika may gala gisugdan na nako ning hapon. Ako na ning gisugdan. So, sa ako na ginaingon, ang pagpasabot sa mga laing relihiyon, kung unsag atong gibarugan aron makaingon kita nga ang simbahan katoliko mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili nato na mapasabot pinaagi lamang sa Biblia. Kay pagsulti baya ni Kristo ngadto kang San Mateo, ngadto kang San Pedro nga ikaw Pedro o ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong katolikong simbahan. Wala biya niingon si Kristo ana. So murag kung mugamit ata sa Biblia, murag maglisod gitag pasabot. Kay ang ilaha gyud kana man yung literal nga masabtan. O gani, kung atong tadawon, ang atong subayon, ato gyud tanawon kung unsa ang mga matud pa basihan, no? Nga dili nato makita diha sa Biblia. No? Kanang gitawag nato sa in English og kana bitang gitawag natong standard reference o yang usa sa mga standard reference nato mao gyud ang church history, no? Kasi ako na gidaingon dili nato mabasa sa Biblia nga niingon si Kristo nga ikaw Pedro, ikaw bato ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan katoliko. Wala ba ya? O niya, pero doon na ginagmay nga kanang mura og mura bag clue, doon na ginagmay nga lead nga makaingon kita nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao gyud ang simbahan katoliko. Ganuman tungod kay naaman si Pedro. Giingnan man niya si Pedro nga ikaw Pedro, ikaw ibabaw na ining bato tukuron ko nga ang akong simbahan. Nga sa ato pa tungod kay naaman si San Pedro, makaingon kita nga ang simbahan katoliko nagtahod, ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagtahod gyud ni San Pedro ug sa iyang mga sumusunod. No, diha ta dapit medyo may lead na tana, no? Kay niingon man si Kristo nga ikaw Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. In other words, makaingon kita nga ang makatawhan nga membro sa simbahan nga gitukod ni Kristo aduna gyud pagtahod ni Kristo. No, ingon ni ana. No, gani may pagtahod gyud ni Kristo nga sa ato pa kung nagtahod gyud ni Pedro, may puruhan nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo aduna gyoy pagtahod kang Pedro. O gani si San Pedro gitagaan pag gyud gani og dugang kanang gidugang katungod ni sa Ginoo sa diyang giingnan niya si San Pedro, ug ihatag ko kanimo ang mga yabi sa gingharian sa langit, ug unsay imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. So in other words, aduna joy gitawag nato og connection, no? Connection si San Pedro sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya medyo pabor-pabor na tagamay mga higala kay si San Pedro mao ba atong giila nga ang pinakauna nga Santo Papa, no? O gani, no, ang pinakauna nga Santo Papa, no, muna nga tungod niini makaingon kita nga si San Pedro membro gyud sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ug gani tungod kay siya man ang gitagaan og Yahweh sa gingharian sa langit, makaingon kita nga siya gyud ang pangulo unya kay ang simbahan katoliko nagkuan man nagtahod man ni San Pedro isip unang Santo Papa. So diha dalapit ang lead. No, unya matud pa ang mga apostoles lagi giingnan man to ni sa Ginoo nato, no? Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 15.
niingon si ang atong Ginoong Jesucristo, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug itudlo ang ebanghelyo ngadto sa tanan. Ug gituman kini sa mga apostoles, ug gani ang apostoles nga usa sa nakatuman niini mao kini si Santiago nga niadto sa Espanya ug ang mga katsila na nahimo nga mga Kristiyanos. Unya matud pa ang mga katsila kauban ni Magellan nga usa ka Portuguese maoy nanganhi diri sa Pilipinas ug ilang gibunyagan ang tanan. Ug gani sa ilang pagbunyag sa mga pari nga mga katsila, ilang gibunyagan ang atong mga mahimo silang Kristiyanos. Unya ang relihiyon nga ilang gidala mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ayan, no? So klaro na no? So ang nanganihi nga mga katsila, mga Katoliko man to, nga sa ato pa ang simbahan nga una nga niabot diri sa atoa nga Kristiyanos, Katoliko. Sa ato pa may dunag gyud poy kasaysayan nga nung nahimo silang Katoliko. Ug nahimo silang Katoliko tungod kay ang niadto dito kanila mao si San Tiago, usa sa mga apostoles. So pangutana, kanus ama ni anhi si Magellan tuig 1521. No, kanus aman di ay unang gigamit ang pulong nga Katoliko sa Katolikong simbahan, sa Kristiyanismo. Unang gigamit ang pulong nga Katoliko sa ikaduha pang century, sa ikaduha pang siglo, nga sa ato pa year 200. Year 200 pa lang. Ang unang nigamit ni ana mao kini si San Ignacio sa iyahang sulat ngadto sa taga Smyrnians, no? Sa ato pa makaingon kita nga si kining San Ignacio, 2nd century pa man to, sa ato pa, from 3rd century to the 15th century up to the present, gidala na gyud ang pulong nga Katoliko sa Katolikong simbahan. Nahimo kining usa ka tradisyon. Sa ato pa, dako gyud kayo kitang lead nga moingon kita nga kining ang Katolikong simbahan mao gyud ang gitukod ni Kristo. Ug gani sa ikaduhang century, si San Ignacio si Antioquia maoy unang nigamit na ining pulonga. Klaro? Napangutana, kinsa man kini si San Ignacio sa Antioquia? Kini si San Ignacio sa Antioquia mao ang ikaduha nga obispo sa Antioquia sa Syria, no? Ug gani aduna siya ay 7 ka mga sulat nga gihimo alang sa mga nagkalain-lain nga mga lugar nga diin nangahimo ng Katoliko, nahimo ng kanang Kristiyanos. Klaro? Binuway higala ha. Padayon kita sa ato ang pagpangalagad. So ako lang ninggiukan ha nga ang una nga nigamit sa pulong nga Katoliko mao kini si San Ignacio. Unsa may iyahang gisulti matud pa niya ha. Niingon si San Ignacio. Sa in English pa niya ha. Where the bishop shall appear, let the multitudes of the people also be, even as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Kaya ganun sa bandi ay unsa may kahulugan sa pulo nga Katoliko. Matud pa ang word nga Katoliko buti pasabot nga universal. Unya ni anang higayuna, universal naman ang simbahang Katoliko tungod sa mga apostoles. Abi no, parayan nato na pasabton ta mo ha. Pero kinasako na ginaingon, dili ganato mapasabot ang mga laing relihiyon, pinaagi sa Biblia lamang. Kung dili, ato silang mapasabot, pinaagi sa mga standard references. Okay, klaro? Hala, di na lang masakit kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos ng alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.